Ezekiel chapter 3. Verse 18 to 21. Ingon pa niya din sa 17. Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore hear the word of my mouth, and give them warning from me. Una, kaning mga watchman diya sa balay sa Israel, nga din ang mga pulong nga ilang nadunggan sa ilang baba ko, nga din sila nagapadayag sa mga pulong sa Ginoo nga gikan sa ilang baba, naghatag nagwarning. Sama na ako karon, dibasa ko ni mga pulong sa Ginoo, usa ko kawatsman karon, nagabantay ko ining mga sugo sa Ginoo. Ang apong pagsulti sa pulong sa Ginoo pahinumdum na ninyo. Sa verse 18, when I see unto the wicked, kung ako miingon sa mga dautan, thou shalt surely die, sigurado mong mamatay. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, and thou givest him not warning. Kung ikaw dili mo hatag og warning ng giingnan sa Ginoo, kamong tanan siguradong mamatay. Unya di na mawarningan anang mga watchman. Not speaketh to warn the wicked from his wicked. Matod pa niya, nga di kang musulti aron pag-warning nga itong mga dautan sa iyang mga buhat, ng mga dautan dalan, to save his life aron maluwas na iyang kinabuhi. The same wicked man shall die in his iniquity. Unya kanang tawhana mamatay ganin na sa iyang pagkadautan. O kanang tawhana mamatay na mataptan og virus. But his blood will I require at thine hand. Kanang dugo anak, kanang taong dautan, kawa di mo warningi. Ikaw watchman, ikaw magwawali, ikaw pastor, ikaw ministro, sa tinuod lang ang iyang dugo sa imong kamot panindog sa Ginoo. O bitaw kita mga watchman, dili na kan dili sayo ang watchman. O na ang controversy na to, panang ang mga tao na nagadala sa pulong kaniadto. Sabi nila sayon, ako sa tinuod lang nalisdan ko. Gabi palang daan, sa tinuod lang, sabi ko, talikdan ko sa Ginoo. O kung nabati na ko ang kaluya, napandalay ko ng Ginoo. Doon ay awit. Nahimundong ko sa awit ni Jimmy Swaggart. Kanang pulong na remind. Nagkalimot na ko sa Ginoo. Yan naman. Siguro, kinahadlo ko anong mga disulti nila nga, adi na pwede tamuan ni diri. Naunta kay balo ko nga Ginoo nga kung dialaga ng gamanan. Pero naluya ko. Mga hantod na lang, lakaw-lakaw ko sa lugar. Gawas-gawas ko kung unsa nangapangayo sa Ginoo ko kung sa mga pasay ko ako. Halos na akong hiingon nga di yung tuntun yung luha na ito kanina. Namun ni bati ko anak. Sabihan nga nagtutulog yung Jesus. So, Lord reminds me. Iyak hindi pa hinundum ako. Nga di, naluya daw ko sa mga suki, sa mga tao. Nga di, napwidik ani. Which is, salamat ko sa Ginoo ganda sa buntag. Pagawat ako sa balay, ang limon sa pulong nagyatag Ginoo na ko. O bito na ang pulong mo na akong light sa dalan. Ingon pang Ginoo, itong list. Sa Pista David, ang ni pangayo ko sa Ginoo, buwan na ito ni. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leadeth me in a green pasture, and He lead me in the still water. Kanang still water, kasama ko sa kitawag ng still water. Kaya kanang water, sa Bible, na living water na. Mao ka na ako sa kultiyo. Wala ka sila yung living water. Hindi mo lang living sa Bible. Dunay sala ang mga kultiyo. Nabasahan ko dito. Sila, doon na sila gibuhat ko kapuho. Nawa na sila water. O doon na sila cistern vessel broken. Doon na sila panudlanan. Pero di ang pulong nga ilahang gidawat, ilang
gipaminawan pero ligawas lang. Una ang atong sala nga di wa manako na ang mapangayo ang pasaylo sa Ginoo, ang panayo na ang pasaylo kay human naman si Kristo na pagkamatay. Pero kinaaman ang sala na muna ang Ginoo nagbisita kanato tungod sa atong mga sala. Mo ni yang gingon dinhi sa 19. Yet if thou warn the wicked, and he turn not from his wickedness, kung nawarningan nimo ang wicked, niya di na siya mubiya, matod pa niya, not from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. So, muna yung gingon. Kung giwarningan na ng tawhanan na, para na po, nagwarning naman ko ninyo. Kanya kung mamatay mo, kay wag din mo mibiya sa daotang buhat. Kung mamatay na siya, libre ka. Ang imong kalag, gawas nun, anak, di na kalino lang yung dugo, di mo kailan mo. Kawarning naman din. Kung ito na nagwarning mo kapilan, and his disbelief, saan kawarning lang? Kung ito na nianita, di manaad ka sa Ginoo, kay si naghuwat lang yung kunya, katungiyagi pang simana. Pero mayroong simana na di kita impresyon na namuan. Buta ko prayer ka nung ay Lord. Ito yung mong kamot sa presidente. Tabangi sila sa atong niyo. Ito yung mong balaan kamot. Nga di unta mo mention sila ni mo. Muhisgot sila ni mo. Kalay ko ng Ginoo. Ay nung duman ako kasi sige ko tanaw dito. Pangalitis niya. Nagkilag yun ang atong presidente Ginoo. Buwal laing. Kay matod pa rin presidente. Nagkagrabe ang problema. Napay problema na din ang mga tao na dibili. O nakatayin na nato na ang pangayon sa Ginoo ng Ginoo. At kung gipangayo sa atong presidente, mabitaw na kini atong mga pag-ampualan sa mga hari. Aron kita magpuyo sa kalinaw, aron ang atong pagka-godliness o pagka-honest. Wala na'y hasol. Wala na'y pressure. Di na ta magmas. Natay Diyos nga tinuod. O na atong pangayon karon kay naghangyo gyud ang atong presidente sa Ginoo nga unta adunay bright boy na makaimbento og vaccine. Ako'y nakita sa mga scientists dito sa Pilipinas, na estudyante pa mong kuskurto sa Ateneo, doon na sila i-vaccine. Gi-invento. Kung mauto, salamatan na itong Ginoo, basta ang importante nga untaan Ginoo, maghatag yan ako dyan, para sa akong pag-repent sa Ginoo. Muna, kung ang tao nga magwawali, dili siya warning. Sa verse 20, again, when a righteous man that turn from his righteousness, gadiin siya, ibiya sa iyong pagka-righteous, and come, and commit iniquity, and I lay a stumbling block before him. Tanawan, para ni sa mga Kristohano na mga righteous. Kung mubiya na sila, pagbuhat o pagkamatarong. Kunya, magbuhat na sila og daotan, kay tungod na pandol sila sa Ginoo. Kay ngano man ang magwawali, nakapapandol kanila ang iwali. Tinuod mong pud. Kung di mo isulti ang tinuod kinsa si Jesus Christ, siya ang rock of offense. Siya ang stone of stumbling block. Si Kristo makatumba yun, makapandol yun. Apan, kung ang magwawali miingon, tuhoy ang Ginoo kay di mo maulawan. Bisan sakit ang mga pulong ni Kristo sa mga Hudiyo mo ninungdan gilansang siya. Apan i-challenge siya, kung mutuo mo, di mo maulawan yung pulong ni. Unya niingon siya dinhi sa Ezekiel. Kung siya nagbuhat og daotan tungod kay na stumbling block siya before him. Ya kaniya nga wa gyud nagsulti. Wa gyud pastor nga nagsulti dahil nga ang balay dahil sa Ginoo mo ning simbahan. Wa bitaw nagipabuhat ta. Sa tinuod nagbuhat ang simbahan. Unsa man ang ato ang gituhuan sa Ginoo nga nagbuhat ani ini?
Usa atong gibasihan aron ang Ginoo makiguban nato diri. O bitaw na kining balay ni sa Ginoo mo na usa ka sala nato nga din gibaliwala nato ang balay. Ang ilang sala kaniadto mo usa na ang nasundan nato nga sala karon nga ang ilang sala kaniadto wa nila panbalinga ang adlaw nga gihatag sa Ginoo nga giingnan sila unong kaadlaw lang inyo. Ang ikapito ako na nila panumbalinga na. But as many as receive Him, He give power to become that children that kung ikaw di mo tuo, magsige lang kagday, magsimba, at to sa simbahan, mag-awit. Kung sa'y giingon ni Jesus Christ sa mga parasyo, mga eskriba, these people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kita ka, how about our heart? Atong kasing-kasing, dool ba yun sa Ginoo? Taon sa paging nga dool ka sa Ginoo? Nagpabilin ba ka kaniya? Kung ikaw nagpabilin, pinaagi lang sa baba sa imong mga gabil, pero kasing-kasing wala, kay nga naman, walay pulong. Nganong ikaw nagsimba, wala kay ba nganong nagsimba ka? Simba ang ilang gisulti, sa tinuod lang, ang requirements sa ila sa mga Hudiyo, dili lang kayo pagsimba, kundi ang requirements pagpangalagat. Walang giingon dito sa Exodus. Walang giingon niya din eh. He shall die because thou hast not given him warning. He shall die in his sin. Siya mamatay sa iyang sala kay gawa siya tagig warning. And his righteousness which he hath done shall not be remembered. Di ka may numduman kung ikaw nangalagad at umuna, namatay ka, katay mong righteousness, bisan pag ikaw pastor, sutihan ka mo sa tinuod, mo na yung nasulat. Pila ka katuig nagpastor, anong namatay mo ka? Anong nangamatay man to? Una akong gingon, doon is something. Pero ako nagtuo, mamamatay ko. Kaya ang promise ng Ginoo, sadya nga si Kristo niya niya, ang mudawat kaniya, adunay, kinabuhi nga walay katapusan. Managiingnan niya si Timothy, nung panisingkol, nga ang pagpakita ni Kristo dinhi, giwala niya ng kamatayon. Ulihan na o kinabuhi, nga walay katapusan, o kanang kinabuhi, immortal na. Ba mo siya ng immortal? Aron kita makalahutay sa katapusan. Kay giingon ni Jesus Christ ang makalahutay sa katapusan, makuray maluwas. O nang mangayon ka sa Ginoo. O bitan nitak na ako mag-ingon ninyo. Among mga pastor, watchman mo sa Ginoo. Kamu ang overseer sa mga kalag, sa mga tao nga nakaila sa Ginoo. Naunta si Jesus Christ ningon, mo nang hinungdan na himutang pastor kay ningon si Jesus Christ. The harvest is plenteous, but few are laborers. Gamay lang ang mga magbubuhat. O kita nanaghan man ta. Hinumdumi ang prophecy ni Joel. Kita ang mga harvest o laborer. Kita ang mga laborer ha. Kaya mo na magbubuhat pa sa Ginoo. Na nagasangyaw, nagamintin. Sa tinuod lang, ingon pa dito sa 1 Peter. Si Jesus Christ ni Anhi. Yan si Jesus Christ o magwawali ha. Si Jesus Christ ni Anhi aron paghimpit ana. Aron pagpabarug ana. Aron pagligpon ana. O aron pagsitol sa kanan mga gisugo sa Ginoo. Ang Kristo pagtuman sa kabubuton sa Amahan nga din ang mao na atong sundon nga katong gisugo ni Kristo diri o gisugo sa Amahan kang Kristo nga iyang gibuhat mao kana ang paghingpit nato nga kinahanglan mahingpit na mingon mo walay praktik wala kay wa man ninyo pangayo ang pagkahingpit kadi mata pwede wadto langit ug dita mahingpit o bitan ning tak na mingon ko ninyo mga pastor. Aduna patay panahon, mao bitaw na pangayoon nato ning panahon. Aron atong ma-reform. Aron atong ma-amen. Aron atong ma-repent. Mga butan, awak kay muti sa Ginoo. Ano yang gingon dinhi? But His blood will I require
At dahil han, tanawa bisag righteous na, at kung righteous niya nga gibuhat kanyang ato, ako mahinumdumi sa Ginoo, mamaligimon din. Hindi mo mutuwa. Gingon rin sa Biblia, walay pulong nga mulabay, may tagugit ka na. Walay pulong nga dili matuman, muna nga ako musulti ko karon ninyo. Ang tanan nga akong gibasa, nga halos hapit na akong maurat pagbasa, na tinuod na karon. Muna usahay, nabukatan ko, kay tinuod ay. Muna ang ako kanunay pangayo sa Ginoo nga iyan ang kong tabangan. Kay watay mahimo. Muna gingon na can do all things through Christ. For He is strengthening me. Kaya iya kong nigunon. Mawawitaw na kitang mga pastor sa tinuod lang, ingon ni St. Paul. Ang wali, makapalig una sa iglesia ni Cristo. Pero ang speaking tongues, magkapalig una sa ako. Kaya ka nang speaking tongues, prayer na, ikaw rin malig una na. Pero kining wali, makapalig una sa iglesia ni Cristo. Muni kinatong pagwali, pagpalig una, pagpahimpit ni, pagpabarog niya kinay adunay malabot nga labaw pa ini. Grabe kayo nga di si Satanas na gyud mo ang magdumala dili ang presidente. Dili hinungdan ang pandemic. Ngani mo abot nga magdumala nga di kita. Dit-an na. Saan pa man natin paglaban dito? Hindi ka tumakaya lahutay sa gamay pagsulay. Makalahutay na sa dakong pagsulay. Pamilya na nga, pangayon na to ang chance sa Ginoo. Kaya ningon nagsisimple. Kadiya mo abot ang hingpit. Pero di pa mo abot ang great revelation na. Mo na itong target. Praise forward for the mark of the high calling. Nidot-dot siya. Tungod sa marka niya. Nagitawag siya. Sa itaas. Kitang mga Kristohanon. Doon na tayong marka sa high calling of God. Mo na nga. Mudot-dot kita. Mo ni pangayoon na ito niya ang panahon. Ang iyang long suffering. Long suffering niya. Dilitan ang grace. Ang grace managyatag na. Pero nagbalwala ka ka. Wata nito o. Aron ta maluwas. Mao na hinong ganin mo gani siya. For by grace, we are saved. No faith na tayo. Pagtuo. Kaya saan mo itong pagtuobi? Gawa mo tayo nadunggan pulong sa Ginoo. What ay buhaton? Sa pinuulan. Kamong mga magwawali. Kaniya natas katapusang tanah. Kung ang eskribag mga parasiyo, itawag ni Jesus Christ ang high priest. Kaya nga naman, dahil nilang itudlo, wala nila itudlo ang pagsulod sa gingarihan sa langit. Ano inundan si Kristo ni Anhi? Ingon itong manulunda sa mga shepherd. Good tidings to you. Ayong balita alang kaninyo. Nga naman, ang good news na ito sa ato ang karon may tungod kang Kristo na ang kingdom sa langit dinako na. Mo bitaw na nga kining pandemic, kining pestilence isa lang ikasayon. But the end is not yet. Dili pa ang nanungingon man siya na ang katapusan. Latod pagkasulti, baon din sa Ginoo ang pandemic. Kaya nga naman, kaya dili pa man niya ang katapusan. Mo bitaw mangayot ang akwaon na ni dayon. Unya kung kinikwaon, dili pa nimo ang katapusan. Ang katapusan, ningon siya kung mawali na ang kingdom o gospel of the kingdom of God. Mao na ang pagbalik sa Ginoo ang katapusan sa kalibutan. Mao na kita mga pastor, matagaan sa chance ato iwali ang kingdom sa Ginoo, which is the gospel of Christ, the kingdom. Muna ang good news ni Kristo sa tuwa nga ang kingdom niya na diri. Muna hinungdan ninyo si Kristo, pangitaan ninyong gingaron. Na kay gingarihan ka ng simbahan. Tanan simbahan, gingarihan na sa Diyos. May mga tao na sa Diyos. Ang problema lang kung naghari bang Ginoo diha. Ngaron makaingon tao, God reign. Ang atong Diyos naghari dire. Nga ingon siya dito sa kasulatan niya. Ang Ginoo mag-enthrone lang diya sa pagkamatarong. Nya kung wa tay gibuhat nga pagkamatarong diri sa simbahan. Mo na akong pangayon sa Ginoo. Nya, i-repent na to kung unsa na ang
mga pagkamataron yun, kay doon ay mga pagsimbang na dili pagkamataron. O bitaw na magbantay na kay doon ay mutungha na mangingilat. Muna pangitaon na to ang Ginoo sa mo sa Isaiah. Seek while he may be found. Pangitaan ninyo, samtang siya makaplagan pa. Ug sampita siya, samtang haduol pa. Pabitang hinungdan ningon si Jesus Christ. Sa huling adlaw, sa ulahing adlaw ha. Muna niya ang ulahing adlaw. Kanang atong pangayoon. Nga chance. Musampit sila sa Ginoo, unya mamaluwas. Muna hintag na pangayoon na to sa Ginoo. Ang chance, nagpaon niya ng Panginoon.